Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Berhin sa pilar. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ayong gabi manglingkod. Matud pas kanta. Kinsa man kuno ta. Usa kuno ta samarata sa buwak nga mo bukhad nya mo kalitrasag ka laos naa karon ugma wa na murarasad kuno tagbawod nga magsigig lukot-lukot dito dagat inighapak sa baybayon mawa murarasad taog kanang panganod igtanaw nimo naa pa igsunod nimong yanghag wala na ngilingiyay mong tupad ing na posible nga ugma wa na ka ing na posible gyud ugma wa na ka muna maghimo ta og Lenten recollection kay para makapamalandong ta. Nga unsa maning Lenten recollection, duha man ni ka words, Lenten o recollection. Unsa man ang Lenten? Ang binisaya, Kwarisma. Unsa man ang Kwarisma? Gikan na sa atong binisaya nga pinulungan nga 40. Nya, diin man nagibasi ang 40, dito na sa 40 kaadlaw nga si Kristo nagpuasa o nagampo dito sa disyerto human siya gibunyagan para iyang gipreparar ang iyang kaugalingon sa iyang public ministry, sa iyang pagsugod na og sangyaw. Giyang pamalandungag maayo, nya nagpuasa siya 40 kaadlaw, 40 kagabi, wa siya mukaon, wa siya mo inom dito sa disyerto. Sa inyong paminaw, mabuhi ka tana? Dili. Kinsay mo ingon, padir, 40 kaadlaw, 40 kagabi, way kaunay, way inom, buhi pa ta. Taas ang kamot. Way ro. Buhi man si Jesus. Dito pa, mabuhi ra kita. Kay matod pa ni Jesus, pagpuasa niya dito sa disyerto, ang tao dili mabuhi sa pan lamang or pagkaon, kung dili sa matag pulong usab nga mugawas sa bakba sa Dios. Ang yang gikaon dito, pulong sa Dios. Lingi ay mong tupad, naon sa imong gikaon karon. Napulong sa Dios o humba? Mao na pag ang 40 katong 40 niya kaadlaw dito sa disyerto mautong panahon na sad nga giduol siya siyawa gitintal siya mo na kanang yawa ay ginmugtuo nga mahadlok na Ginoo muduol. Kaya ba ko siya nga Ginoo to? Iyang giduol. Nga kita usahay, magdadapat na mga sacramentals, no? Mga crucifix, mga rosaryuhan, holy water, kaya aron ko numuwa ang yawa. Di na tinoday. Alingyan na yung tupad. Ing na, wa kay yawa diya.
Na diyang yawa, diyang gaya sa kutupad gani. Ang yawa, dili nato hadlokon, kay di na mahadlok. Atong buntugon. O kung saon man pagbuntog, ipakita na ni Kristo, iyang gisalikway ang mga haylo sa yawa, ang mga temptations, iyang gisalikway. Magunsa magsigi kag butang o crucifix sa inyong balay, mga ribulto, napay tagsa ka balding asin, tagsa ka baril nga tubig, unya sige lang yapon kang libak sa imong silingan, sige lang yapon kang paningil anang utang, kiha anang mga utangan, sige lang yapon kang kusmod sa imong naong anang imong silingan nga nagsigig libak nimo, way kapuslanan kay ang yawa naasod nimo. Si Kristo iyan ang gisalikway tanan. Salikway niya. Muna ang yawa, buntogo nato. Muna kada tuig, gipahinumduman ta sa simbahan sa 40 ka adlaw, diin si Kristo gibuntog niya ang yawa. Kita sa unta, mamalandong sa ta. Nga doon na di ay tay misyon sa pagbuntog sa yawa. Muna ang 40 ka adlaw, Lenten season. Kanusa man magsugod ang Lenten season? Kaning 40 ka adlaw. Merkulis, Sabadlis. Kanusa man siya kutob? Gapataka na lang mo yaw-yaw. Kutob sad sa Merkulis Santo. So Merkulis Sabadlis, hangtod sa Merkulis Santo. 40 na ka adlaw. Sige, so ayan na itong kwenta ha, para mapruibahan yun, nga 40 ba yun. Sige, kanusa itong Merkulis Sabadlis? Pebrero 18. Pila ka adlaw ang Pebrero karong tuiga? 28. 28 minus 18? 10. Unya kay event may atong gikwenta, i-appeal na to ang first day. So mahimong 11 days ang February. Nya ang Marso kay 31 man ka adlaw. 11 plus 31 equals pila? 42. Sobra nagduha. Unya kay ang Merkulis Santo, Abril 1 man. Pila na tanan? 43. Kaya na pa may usa ka adlaw sa Abril. Di ni sobrag tulo. So doon na tayo dapat i-minus. Nya unsaon man nato pag minus ang tulo. Kung kamo magsige mog simba kada adlaw, kabantay mo nga ang pari sugod sa Merkulis Sabadlis magsulob og ingon ani. Ani nga kolor. So ang 40 ka adlaw kanang mga adlaw nga ang pari magsulob ani. Niining Merkulis Sabadlis hangtod Merkulis Santo duna dinhi mga adlaw nga ang pari dili magsulob og ingon ani. Liturgically speaking. Ang una kadtong pista ni San Jose atong Marso 19 na porting kiat sa mga tiwasuno nato. Lingaw kayo nga tiwasuno nato. So ang atong gisulob ato puti. Minus 1 na. Duha na lang. Unya ang sunod nga ang pari dili magsulob og ingon ani pagka pahibalo ni Maria nga magmabdo siya, annunciation. Ang isulob sa pari, puti na sad or blue. Usa na lang. Og ang katapusan nga ang pari dili magsulob og ingon ani karon. Bendita Lokay, sugod karon hangtod ugma ang isulob sa pari puwa red. Wa na minus ng tulo. So 40 na. Kamao na mo. Pwede na mo mga matay. Kay igabot kunos langit usa sa ipasubay nato kamao ba kang mo-compute sa panahon sa Kwaresma. O kamao gani ka makakuha na kag 25 points. 75 na lay kuwang nimo. Ang sunod nga ipangutana dito,
unsay imong nakatunan sa recollection karon. Mo na maminaw na mo. O unsa man ning recollection, gikan ni sa pulong re og collect. Duha na kapulong kanang gitawag nag prefix nga kun imo na siyang ibutang sa unahan sa usa ka pulong, ang pulong mahimong kahulugan nga balikon. Pananglitan, remember. Member na nimos una, karon imo nang nalimtan, mo nang remember. I-member pagbalik sa imong hunahuna o sa imong kasing-kasing. Remember your ex. Ingon ka, kabati ko anang kantaha, doon naman ko'y ma-remember. Murag ma-member siya pagbalik ba sa imong self. O, di ba? Nya makahapang-hupaw din ka. Ay, nganong napunta mo ko ning yawang dako. Anak ka. Arang-arang manunta to nganong niya mo jud ko nakahinayak aning animal. Anak. Mo na remember. Nya doon na say mga panahon nga nalimtan na nimo ang maong kasinatian. Unya butangan din mo recall. Di ba? Recall. Tawga pagbalik. Sa may imong tawag og balik. Ambot lang yung tawag nimo. Na mo dial di kasi imong cellphone, tawgon magbalik, recall. Una recollect sa ato pa nakatag na siya karon imong i-collect. Unya kay recollect man sa ato pa nakolekta na sa una karon nakatag na sad imo na sang i-recollect. Tiguma pagbalik. Tipuna pagbalik. Okay, lingay mong tupad. Ingna, why nagkatag sa inyong balay? Pangutan na ba? Na why nagkatag? Karon ra ba? Sus, mga batanon karon, di na gyud ka maong mamilo, di na ka maong maghusay-husay, no? Kabantay mo? Oh, mga hugawan kay bisan mga babae, puryagaba. Sa una, malipay kay na maginikanan, basta nay anak babae, ala, kani hapsay kay ning atong balay, kay nay anak babae, mga laki ra gyud magkatag-katag. Kanasang laki nga may kay muhapnig, magduda punta usahay. Basta may muhapnig, pero kana bitang laki nga ang hasta mga brief, magtukod gina nga, magtungod gina ang mga iskina, kana magduda ta na, no? Kana sang babaeng katag lang agi, magduda punta. Pero karon, sus, babaeng laki, kaparihan na lang. Mo na, i-recollect. O kung sa may intact sa atong kinabuhi, nga usahay, o di man kanunay, mga bungkag gidayon. Kana, nainitingog, ang atong relasyon. Relationships. Pila man kabok relationships nga dapat nato ikuan gyud kanunay, i-maintain gyud kanunay. Tulo, basic, no? Tulo. Relasyon sa Ginoo, relasyon anang imong tupad sa isig katao, o relasyon nimo sa imong kaugalingon. Relationship with God, with others, and with yourself. Kana bitang taong maghikog, wa na siya mayong relasyon siyang kaugalingon. Ang ato bayag yung pinaka-stronghold, ibutang talang magmawa na ng relasyon sa Ginoo, relasyon sa ato isig katao, nindot baya nga, napadyo kay mayong relasyon sa imong kaugalingon. Pero hasta ikaw, wa nakakasabot sa imong kaugalingon, moingon din ka, may pamatay. Ana. Pero nindot gyud nga nindot ning relasyon nato aning tulo. Og mao na ang atong talahorong arsobispo hangyo siya nga kung mag-recollection man mo karong Lenten recollections, mas maayog inyong ipaambit sa inyong parishioners ang atong tema sa Archdiocese. Og unsa man ning atong tema sa Archdiocese, kana bang umaabot nato nga Jubilee year karong 2034.
mahimo ng 100 years ang atong Archdiocese sa Sugbo. 100 years na. Nya, sugod atong 2025, last year, doon na natay moto'y permirong tuig, nya siyam katuig, kutob sa 2033. Siyam katuig, mo na atong gitawag og novena years. Unya dayon, ini ka 2034 mao ang Jubilee. So ang tibok na tong tema sa 2034 sa Jubilee year mao kini, Archdiocese of Cebu journeying together as church fully alive. Ang sabi binisaya na, Archdiocese sa Sugbo nagpanaw nga maghiusa isip simbahan fully alive. Buhi kayo. Buhi nga simbahan. O, ana, sige, lingyayin mong tupad. Yung na, buhi pa kakaig ka 2034? Bangutan na ba? Buhi pa kakaig ka 2034? Buhi pa, dili na. Basin pa. Basin pa diyan. O, kana, muna siya atong main theme. Unya, kada tuig, naani siya mga gitawag og sub-theme. Ang last year, ang tema ato last year, wa man to nato pamalandungi kayo, pero ang iya atong tema, the Docile Church. Ang simbahan nga sayon tudluan. Ang simbahan nga abli sa pagtulunan. Docile. Ana. Humanaman to siya, ang karong tuiga, ang himo na sad nga sub-topic or theme para sa 2026 nga year is the listening church. Ang simbahan nga maminaw. Mautong ako mong giingnan ay mo pag linya dayon daghan ng kumpisal kay mag-recollection pata maminaw o sa ta. Ana ha? Maminaw. Kinsa dinhing mga asawaha nga dili gyud magsigig yaw-yaws bana ta sa kamot. Pulos gyud ay kadaghanan gyud ay mga yawan ono. Kinsang mga banaha dinhi nga may kaing maminaw sa asawa bisag magyaw-yaw ta sa kamot. Awa gyud ay pulos gyud ay mga kuan. Mao na magkat-o na ta. Kay ang tinuod nga simbahan dili man kining simbahan dinhi aning atorong gipunduhan. Building mani, gitawag ni siya simbahanan. Ang simbahan, kanang naglingko diha o karing nagbarog. Sa ato pa kita di ay mo practice niya ng pagka mapaminawon. Kamaong maminaw. Mga anak, paminaw mo sa inyong parents. Mga parents, paminaw po mo sa inyong mga anak. Bana, paminaw mo sa inyong asawa. Asawa, paminaw mo sa inyong bana. Pari, paminaw sa parishioners. Parishioners, paminaw sa pari. Pari, maminaw sa obispo. Obispo, maminaw sa pari. Ano ba, magpaminaway ta? Kinsa maroy kusog maminaw sa atong mga politicians, mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawan Yellow Groups? Secret. Ay na magtubag diha. Ilhan man ani mong kusog maminaw. Kay doon na sila'y buhaton nga maigo sa panginahanglan sa iyang gipaminaw. Muna, si Archbishop Abit, doon na siya'y gi-share namo nga pamaagi aron kamaotang maminaw. Nya ako sad, naghimuhimo sa kug ako gamay, nya kay bugo-bugo man ta, kinahanglan magita guide. Mao na nga, akong gihimo nga guide kana rasang mga letter sa word nga listen. Listen ba? Spell ko nog listen ba? L-I-S-T-E-N. Karong gabi na kutob mga
Sa gusto ninyo, alas 10, alas 9 o alas 8:30? Asa inyong gusto na? Alas 10, alas 9:30 o alas 8:30? Ang uban, may mo, sanang alas 9:30 sa niya. May sana alas 10. Kanang moingong alas 10, muna sila yung mga Diyos nun. Kanang moingon alas 9:30, muna sila yung mga taphaw. Ang moingon alas 8:30, muna sila yung mga yawan noon. Di tayo, joke lang na. Sige, kutob lang ta, mahuman. Oh, bisag mo alas 12 ba? Inana, okay ra na kayo. Nakaron, listen. Ang kanang L stands for the word love. Ang I, intellect. Ang S, silence. Ang T, trust. Ang E, empathy. O ang N, noting. Noting. Sige, ato na ning pamalandungan. Ang first letter, para makamaogit ang maminaw, kanang L, kinahanglan yun doon natay gugma. Kinahanglang nahigugma ta sa atong gipaminaw. Kay guwa ganay kay gugma sa usa ka tawo nga nagsulti, di gyud ka maminaw. Kamong mga asawa, sa dili pa mo istorya sa inyong bana, siguro agyon nga nahigugma mo sa inyong bana. Ha? Huy. Onya, kung wa ka kasiguro nga nahigugma ka sa imong bana, ayaw sa istorya niya. Kay dili niya kaganahan maminaw siyang tubag. Nya kung gusto sa ka nga paminawon ka, gani ha? Kung gusto ka nga paminawon ka sa imong bana o sa imong asawa, paningkamuti usa nga ma-inlove siya nimo. Pangita yung paagi nga ma-inlove siya nimo. Aron inig ka-inlove na niya nimo, ig-istorya nimo maminaw na na. Kamong mga ginikanan, ay gimog tugatugag istorya ng inyong anak basta wa pa na ma-inlove ninyo. Na-inlove na siyang gadget, kanang iyang computer, kanang iyang cellphone, mo na iyang nainlaban, iyang barkada, computer games, mo na iyang nainlaban, nya magsigi kag yaw-yaw na mura jud kag nakikistorya bongbonga na. Dili bongbong ko ana kaning. Wall ba wall? Ding-ding. Ding-ding. Bongbong nam din ay meaning bongbong rin. Okay, og makikistorya sa kang bongbong karon sagwa. Ang sigilag ana, anong gagawin natin? Ayay. Sige. Muna, ang pangutana, unsaon manimo aron ma-inlove ang imong isigkatawo nimo. Unsa may buhaton para mahigugma nato ang atong isigkatawo. O kanang gusto nimo ba nga istoryahon, mahigugma nimo para maminaw nimo. Unsa may buhaton gyud una? Ako ning soyag sorbe. Mabati matingali ni. Ako lang testingan. Ganawang unsay imong buhaton para ang tao mahigugma. Magpakita ko niya og kamaayo. Pakita ka maayo. Wa sa siya mo sultig unsay maayo. Ikaw, Brad. Pakanundaan. Iya ko no pakanon kay empty stomach do not listen yo kuno. Ikaw, Ter. Taga makaon. Kaon gyapon na mo. They smiling kayo. Isa pa dir ako sa pangutan pa dir. Ako ang silbihan. Silbihan. Iya ko nung silbihan. Kamao gid ha. Ikaw, Inday. Testingi ko na, Inday.
Espiritu. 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 Wa siya nito bag, iyar kong gismailan. Kaninoon kay murag in love gini. Akong silbihan, Father. Nangupya man kadto pikas. Hilig ni siya pangupya siguro panahon siyang kuan. Istoryahan sa insakto. Instoryahan insakto, wagi klaro. Ano? Unsa kay insakto istoryano pero sige lang. Adi ini isas ka mo kan ni siya. Paraygan. Paraygan sa niya. O pag gani siya kaila, iyan ang paraygan. So, matimingan ni mong pari, anak, patay pari. Congratulations sa nitubag, atong pakpakan silang tanan. Nindo tong ilang mga tubag. Pwede na to sila mga matay. Anak. Ang sakto mo to yung mga tubag, no? Pero para nako, ang unag yung buhato nato, para ang tao ma-inlove nato, ato yung duulon. Padulan ba? Sikitan. Mag-anam-anam yung kag paduol. Na, hangtod yun, nga magkasikit na mo, hangtod yun, sikit na yung kaayo. Ana, sige yung paduol. Kaya di ka magpaduol, na, di gina ma-inlove ni mo. Hinomdo mo sa una kitang mga tiwasonon, di ba suwat-suwat pa man ta sa una, no? Suwat-suwat. Nya doon natin panultihon sa una, the bearer is the owner. Kaya doon na may mga laki nga kulbaonon kayo, di dyan katunol siyang suwat katos babae. Iyang ipadas amigo. Ang amigo mo, gikan ni kuan ana siging dadanga to na siya ipahatag ng mga flowers, ihatag. Ang katong iyang amigo mo imuhatag, ana resulta mo magkauya boy. Nga naman, sila may nagkaduol. At tanawa, unsa may timailhan sa tao nga naghigugmaay, magsikit na sila. Unsa may timailhan sa nag-away, maglagyo. Simple kayo. Muna kita kay mus pari og madre sigsikit. Awa na nailaing kahulugan na. Oh, kanang imong bana o ang imong manghod nga babae, sikit kayo. Sus, patay ka diya, unha na ka. Muna, paduol. Tanawa ang Ginoo, John 3:16. Unsa may gisulti diha? For God so loved the world, He gave us His only Son. Unsa may gibuhat sa iyang only Son? Matod pa sa Philippians chapter 2, verses 6 to 12, bisan siya Ginoo, iyang gihukas ang iyang pagkaginoo, og mikanaog siya dinhi sa yuta, og gisulob niya ang kinaiya sa usa ka tawo. Ug nagmasinugtanon siya isip sulugoon, nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. So ni paduol gyud ang Ginoo. Paduol gyud siya nato. Nya dili lang paduol nga kanang paduol nga nisikit ra, iyag yung gisulob ang atong pagkatao. Pasabot ni puyo siya uban nato, Emmanuel. He lived with us. God is with us. Ano na siya? Kinsa ninyo din nga nagbuhig baboy o niya sa kagugma ninyo sa baboy, muhigda sad mo tipon sa baboy. Taas ang kamot. Nya mukaon sad mo sa lawog sa baboy. Ana, tungod sa inyong gugma ba sa inyong baboy? Naana mo? Adi, igo na tingali nga kada adlaw moadto ka imong ligoon, imong ano. Pero nahigugma ka na inyo mga iro. Uy, itupad og higda. Unya, hagkan-hagkan pa. Oh, tilap-tilapan pa. Ana, sus, grabiha. Nya, ang bana, wa na yun mahagki. Sige, hagsipit. Ang iro. Nya, ang anak, wa yun sipiti. Lain na lang hinoy ni sipit. Muna, kung imo ganang gihigugma, imo ginang padulan. Muna, kung gusto ka ginikanan, nga ma-in love ang imong anak nimo, paduol sa imong anak. Paduol. Ay, pag sigigyaw-yaw dito sa layo, sikiti yun.
Nabit ako'y kaila, ingon siya, Pader, 2 years naman may ngawa, tagdas akong anak. Sukad, 16 years old siya, hangtod 18, wa na mo tagad. Ingon dayon ko, ngano mo na? Nag-away magugang iyang maguwang, pulos laki ba? Unya, pinangga mas akong bana ang maguwang, ang anak, ginganlan man niyag hard-headed, pag-away na, di kasabag maayos ginikanan ang manghod. Kay mura ba gipasanginlan nga siya ni Probok. Yan, itubag-tubag man, kay di man kuno siya, agitamparo sa papa. Ug sugod ato, wana kuno mutagad ang ilang anak. Adto na lang kuno sa kwarto, adto na mukaon, niya, magsige na lang duwag computer, ni undang og eskwela, ana. Niya, ngutana din siya, unsa may akong buhaton, Pader? Nako sayon na natingali siya, kay anak mo na nimo. Nimong buhaton, si Kitty, sudlas kwarto, niya, padulig lingkod. Ay lang sa kanang dool kayo, basta naalag kas kwarto. Ingon ni siya, ako na nang gibuhat, Pader, di man gyud mo tingog. Nako, di lang sa kamo tingog. Basta paduol lang ka dito. Ito, pag humana mong istorya, taas-taas kayo may gi-istoryahan, text-text na lang may. Mga Marso man to, 2005, March 2005. Bago pa kong pare, 2004 man ko, na-ordain. Mga 1 year pa lang ko ato. Dito nin hitabo sa Manila. Kay 3 years man ko dito sa Manila sa akong pagkapari. Oto, text yan ako, na Tagalog speaking, Pader, dito na ako sa loob ng kwarto sa aking anak. Naglaro siya sa computer. Naku, Father, mga satanic man itong mga symbol sa kanyang nilalaro. Naku, ay pagsige yung satanic diha. Lingkod lang diha niya, tagda siya. Uy, iya ko nung gitagad. Wa man kuno siya tagda, wa kuno mo reply. Ana, naku, lingkod lang diha. Mga alas 2 siya sa hapon. Pagka mga alas 3 pasado, ingon siya, Padre, hindi pa rin ako inimikan sa aking anak. Parang wala lang siyang nakita. Nako, di, lingkod lang ka diha. Total, waman sa Diyod ka makita. Pagka mga alas 3:30, ingon siya, ano kaya, Pader, kung magawa ako ng snacks? Nako, sige, paghimog snacks. Himo siyang snacks. Iyang gihatag siyang anak. So, ni alas 5 naman lang, wa mangyud kuha as anak. Naras iyang tupad ba? Wag yun, kana. Siya, Padre, mag-asikaso na ako sa bahay para handa sa kuang kuno nila, kanang dinner. So, kinahanglan mo, gawas na siya. Nako, sige, gawas. Siya, wag yun ko pansin na, Padre, ang snacks, wasad ka na. Nako, ay lang pamugos ko. Gawas lang ato. Gawas na siya, nagluto siya. Niya, pagkaugma, iyon sa siya, Padre, babalik pa ba ako? Nako, balik na to. Sa gunsunay yun. Aso, dasad siya, mga alas 2 pasado. Iyan na sang gitagad. Wag yapon mo tagad. Ang nakasakit niya kay ang snacks nga iyang giandam. Naalang yapon. Napanis na kuno. Nako, hipusa lang sad. Siya ang bigat ng loob ko, Father. Parang hindi ginalaw. Nako, sige lang. Pagka mga alas 3 pasado, siya, ano, Padre, magawa pa ko ng snacks? Ako, sige, himo na sad. Himo na sad siyang snacks. Uy, wa mangyapon siya pansina, kuno. Ani, uli na lang sad siya pagka mga alas 5, kay maghikay na po siya. Wa gyapon siya tagda, second day na. Pagka third day, balik siya, tuwa lang gyapon ang snacks. Hilak na sad siya. Iyang gitagad, wa gyapon mo tagad. Pagka mga alas 3 pasado, yung siya, Padre, gagawa pa ba ako ng snacks? Ako, gawa ka ng snacks. Ay, mo na sa siyang snacks. Yan na sang gibilin. Walang yapon hilabti. Pagka fourth day, pagbalik niya, wag yapon siya tagda, pero may napansin ako na siya, wag na dito ang snacks. Sa Padre, wala na dito yung snacks. Yung platito na lang ang natira. Ano kaya, Padre? Kinain kaya niya? Nako, ano ako may pungutan ng kalayo nako? Tanawas basurahan. Basig, tuwa to gilabay sa basurahan.
Awan to siya to, niya paghuman. Anang, himo na sa siya snacks. Iyang gibilin dito. Wag yapon kan nga na siya. Pero pagbalik niya pagka 5th day, wala na sa dito ang katong iyang giandam nga snacks. Nawa na sa platiton lang siya naibilin. Siya, wala na rin dito, Father. Ano kay kinain? Kaya naku, tanungin mo anak mo. Tinanong ko nga, Father, hindi man ako inimikan. Nako, di. Mamaya na lang tanong. Hindi masuko mo mong Tagalog kayo. Moto nga. Ako din siyang gingnan. Pagkawan siya, Father, gagawa pa ko ng snacks ngayon. Ako, sige. Bagawa ka ng snacks araw-araw. So, pag himo niyag snacks, iyang gidalit siyang anak. Sus, nitingog ang iyang anak. Isog kuno kay tingog. Nikal itong ingon nga. Wala ka na bang ibang snacks na nalaman? Balik-balik snacks. Ana. Sus, takes din sila ko. Padre, napaiyak ako sa tuwa. Bakit? Inimikan ako ng anak ko. Kung anong sabi? Siya, wala na ba daw kung nalaman na ibang klaseng snacks? Naku, gawa ka ng ibang snacks. Imo na sad siya. Mao na to, ngayon ang gidalit. Pagka 6th day, 7th day, ang yawa ba dito man agi noon? Oy, Brad Titing. Si Brad Junior. Anong diya man yung paagi ang yawa ng abli yung naanan ko, anay? Kana, nagpaila lang gina sa nagtaod, ana ba? Bitaw, mga to, kanang, kuha na siya, lipay kay siya. Tabi-tabi na sila. Hangtod nga, ang iyang anak, sigig duwa sa computer, mukha ko na sa snacks, nga naa siya. Ingon na siya, Padre, anong gagawin ko? Lagi lang siyang naglaro sa computer, kanang mga online niya, mga kapartner ba sa computer. Nako, magpaturo ka para kayo ng dalawa maglaro. Kasi hindi man ako marunong nito, Padre. At saka mga satanic man yung mga figure niya, kaya mga active man sila simbahan. Naman sa sila knowledge na mga satanic nga mga symbols. Naku, huwag ka nang mag-isip-isip niyan, satanic dyan. Magpaturo ka sa kanya kung paano kayo maglaro. So, paturo siya. At text siya pagkataon-taoran ako, ingon siya, Padre, ang sakit. Bakit? Sinabihan ako ng anak ko, ang bubo mo. Hirap po turuan. So, naku, tanggapin mong bubo ka rin. O, mao na to, ning abot yung panahon nga ang iyang anak, mukao na dito sa ilang dining table, basta sila rang duha. Sila rang duha. Nya diha pay kausa nga ni take sa nako, lipay kuno kay siya kay nag-garden siya dito, loyos ila kay arang-arang nila pagkabutang nasa sila garden ning apil ang iyang anak dito og nag-swing kuno sila dito nga nag-heart to heart talk sila. Giingnan siya siyang anak, ang akong nahiubsa nimo ma kay si Papa, bias kay siya nako, ikaw sige ra sad kag sunod-sunod niya, wa jud ka mulaban ako. Imo lang gipasagdas Papa nga tamparos ko, wa jud kay gibuhat, mo nang hiubos ko nimo. Yang Papa kay mauli ra mag once every 2 weeks kay travel man trabaho. Pag uli sa iyang Papa, sa iyang bana, nahibuong iyang bana nga, suod na lagi mo ni ng atong anak. So may imong gibuhat, iya sang gitudloan. Father Chris man ko dito, di ko siyano dito Chris ko. Dinhira ko na siyano pag uli na ko. Din siya nga, naipari nga nitudlo na ko, ingon ani ko no buhaton, sikitan atong anak, niya, pakinggan, na, wag pilitin. Ayang gi-sharing, ang bana sad, isunod-sunod sa kuno. Ngadto sad, awa kay magdugay, nagkauli din yang iyang anak. Og hangtod nga nagkauli na sila, and then fast forward, nibalik ang iyang anak og eskwela, pagka 2010, murag 2010, 2011 ba to? Mga 5 years after, gitawagan ko nila. Ini-text yan ako nga, Padre, pwede ba ka makabisita diri sa among balay? Nako nga naman, nadinhin na ba ko sa Cebu ato? Nga naman, siya, graduation sa aking anak. BSIT.
Computer mo to yan, sige, tanaw dito. Mao tong, ngadto gyud ko, tos kalamba. Pag abot yun ako silang balay, ilang kong isugat sa eskina, pag abot ako silang balay, diha nang iyang anak, wapam dyan ko kita siyang anak niya. Second time sa ito namong panagkita, humantong among pagkakita dito sa simbahan, pagkita, ang iyang anak ni Dool din ako, nihag na ako, og ningon siya, maraming salamat, Father Chris. Katuri ang gisulti. Graduate na siya. Niya, ang mama, nahimo na sang expert sa computer, labi na ka ng PowerPoint. O sa ilang community, murag couples for Christ mo to, siya na in charge sa mga PowerPoints. Gitudluan sa anak. Nganuan, iya mang gisikitan. And they live happily ever after. Mo nagnaagi wa mo tingog nimo, sikiti. Sikiti ba? Awa, matamparusan gyud ka. Nya inigtamparos na gamita dayon ng second element of listening, ang intellect. Unsa man ang intellect? Mao na siya'y mo translate sa atong faith into action. Kaya ka naman kung faith without work cannot save. Nya di man ka interpret sa faith ang atong heart. Kaya kaning atong heart, ang emosyon, kung ano man iya ka ng ganahan, dili ganahan. Ganahan, dili ganahan. Unya inig-ingon sa Word of God, kung tamparoson imong pikas aping, patamparos ang pikas, moingon man siya, di ko eh. Ing na imong tupad, ina, sugot ka, akong tamparoson imong naong, ina. Sugot ka. Sugot. O ang iyang gamiton, kani, buang ka diha. Paruson, tanuong ka. Pero kani imong gamiton, moingon din ka, gisulti mo nas Ginoo. Kay gisultis Ginoo, unsa kag akong suwayan? Kani man siya mo analyze, mo na ayaw gyud paminaw og tao nga dili nimo gamitan sa imong rason, sa imong intellectual capacity. Listen with your mind and with your heart. Ayaw lang with your heart, with your emotion. Kay mabayas dayon ka. Pero ayaw sad patuya nga kari rasad analyson rasad nimo. Mo na ingon ko relationship with your mind and your heart. Pero kani gigamita. Nya unsa may iyaning gipangita sa atong intellect? Unsa may makatagbaw sa atong intellect? Unsa man? Kung maminaw na ka, nya kani imong gamiton, unsa may makatagbaw? Ang kamatuoran, truth. Mangita gini siya kamatuoran. Tanawa kamo mga asawa, moingon mo diin kag gikandong overtime nila ni manager. Ni excilos imong bana mo nago. Overtime? Tiksan ko ni yang manager overtime ba? Mangita juga kamatuoran. Sir, kana ganing nag-overtime day mo sa kong bana, yung gustong manager, wa man day, sayo mo kung nauli gahapon. Animal, daan pagyug ko. Ana din ka. Sa mangita na ni siya og kamatuoran, magduda man na. Nya makaditik sa ni siya og bakak. Magduda man eh. Mao bitaw karon daghang ingaduda unsa jud ka ning impeachment sa atong Vice President. Adlaw ra baron ni President Digong no? Unsa jud ka ng pagkaprisuha sa atong former president nga kaduha naman isa nag-birthday sa prisuhan last year og karon wa man gyapon kaso, nagduda na sila para banis kaayuhan sa atong nasod o para banis kaayuhan sa nagpapriso lang niya. Gaduda na ta. Do na bagid ni tinuod kaso o papriso-priso lang ni hangtod. Mahuman ang eleksyon, aron dili ka pangumpanya. Unsa man ni impeachment gini kay duna gisa ang Vice Presidente o impeachment lang ni duwa-duwa para dili na makadagan sa politika. Magduda ta. Mao na kamao ni siyang mo mangita sa kamatuoran. Mao na tagae gini siya kamatuoran. Muna kung makikistorya ka sa imong isig ka tao, inigdool nimo, ayaw gyud pamakak. Ay, pamakak.
inigsikit nimo, sikit yun. Kanang tinuod yun. Pero na kanira ba sa mga bakakon, mga maro sa kinis tanan, no? May sa kinis sila mo pakita nga murabag mo sakripisyo sila ba? Bantay mo? Nabita ko'y kuan, pero nabilong ni sa sikit-sikit. Nasa ko'y kaila nga, gigamit sa niya pag minaro, pero depende na sa nas naminaw. Ang manguyab to siya, kanang sulo-sulo yun, kanabang, o kinsa babae yang magustuhan, iyan ang personalog adto. Ya adtuong gina niya sa balay. Ano to, baili-baili pa man to sa una, doon na ba saan mo'y baili-baili din eh? Nga bailerina ang kay Mugnaw. Baili-baili. Igadto ko nos bailihan, dili to siya motipon siyang mga barkada, to mga igagaw, maglain to siya, maniid to siya mga babae nga, tanaw-tanaw niya, madadasa, do niya, kanang, wa ba'y nagsigig sikit-sikit nga laki, kaya kanang mga uyab god, basta mamaili ng ilang uyab, mga dalaga, magpaluyo mo na kanuna yung uyab, magpaduol mo na, di man na mo distansya kayo, kabantay mo, kay sikat-sikata na mata, piit na kayo na da, murag di na namayo da, ana ba? So, unya kasagaran sa uyab, arang-arang sa kwarta, mo siya lagi magsigbalik-balik og baili ato. Nagtanaw niya na ibabae nga murag bakante-bakante, niya madadako no, inig humas baili ato igtapos mga alas 12, alauna, iya ditong sundan niya, hangtod madumduman niyang balay, iya ditong bisitahon, so diha man siya nasundan kuno, pagsunod kuno niya, abot na kuno, lakaw na nga to bukid, babukid man, siya mo na lang usa, lingi kuno ang babae, sa, kinsa man ka? Ingon siya nga, ay, sikuan ko day, paila siya. Niya paghuman, siya, nga nung sunod makanako. Siya, mamisita lang ko nimo. Niyapag ka diyan, dagan ko ng babae. Iyara sang nuntan nga to. Nisaka mas ilang balaya. Saka lang sa siya. Nisuod man ko no dayon. Adira sa siya sa balkon. Nisuod man. Lingkod sa balkon. Paggawas ko nos papa mga alasay sa buntag, naapa siya sa balkon. Galingkod na siya. Ingon na yung papa, dong, kinsa man ka? Gaon sa man ka din ay ning kigila-ila man ko takos imong anak noy nya kanang gi kuamang ko gi biyaan ra man ko diri wa man mutagad. Siya, nayapag mo ning bayhana. Gisod ko no ngadto, di man jud ko no mugawas. Ingon ko no, hasta nung pertin sukuha. Siya, okay ra. Kay sa nagkaila na ba mo sa wala pa sad makigila-ila ta ko niya. Ay pertin sukuha dong. Lakaw siya. Dumduman naman yang balay. Pagsunod sa Bado, na'y baile, ningad to siya sa balay. Alas 5 pa sa hapon. Awa jo kuno siya tagda, agi-agian lang siya. Alingko na sa siya dito. Hangtod na sad alas 6 buntag pagkasunod adlaw. Dito lagi apon siya atong balkon. Tinigawas na sa ng papa. Dong, napamalik ka diri. Siya, okay, paabot akong tagdon ko sa imong anak na Wa pa man ko tagda. Agi ato to giingnan ko no, kadungog ko no siya, giingnan ko no, nayabag ka diha. Pero wala ka kita nang gibuhat anang tawhana. Aning kuan ko no ning gawas ko no ang babae, giingnan ko no siya. Nasam ka? Pakawawan ka dinhi. Yabag ka? Saan ka? Buang ka? Nga di ba takaila? Nganong ka sige mag-standby dire? Ni siya, wa man sa ko'y gibuhat nga dautan. May noon kay gigwardyahan ti ka dire. Nganong sige man sa kagining pakabuang, sige man ka din naglingkod-lingkod. Ni siya nga, pakabuang na ya. Nabuang ko para nimo. Ay gusto ra man ko mahibaw sa imongan god, kigila-ila nimo, Ato ila-ila sila. Pagkasunod na sad nga Sabado didto na sad kuno siya. Gadahan na siya og mga prutas, iyang ihatag dito. Nadugay ko no, nauyab gid niya. Birahan kuno day niya. Paghuman biyaan niya. Perti ko nung hilak, ingon niya, animal ka, perti na kundugaya kumbatin. O ang iyang giminyuan, ang ikasaysinta niyang uyab. Ikasaysintang uyab. Niya, ang kato ko nung 59 niya kauyab, pulos gito niya na disgrasya sexually. Ang ikasaysinta nga iyang gipangasawa, wa siya kahikap, bisag tumoy studlo. Kay di gyud ko nung magpahikap, pirming gatakin og sundang. Muduol kay kanako hapsan tagi ka na sundang pero sugton ti ka o gusto kang makahikap nako pakasli ko sa kay bawo ko unsa ka kasalbahis
Ato siya siyang papa. Kuno siya siyang papa. Ang iya sang coach, ang iyang sang papa. Mayingon sa iyang papa, kanidong, kaning mura ba kanawang boxing ba? O kanina sad nga game plan atong himuon dong, ana. So nahurot ko ng ilang tanang mga pamaagi, wa jud sa kahikap isa pa. Wa jud ko kahikap pa. Tatay man to yang tawag siya tatay. Tay, wa jud ko kahikap isa usa na lang gid atong pamaagi na dong. Pamayan na lang gid nato. Ito na may sila. Ang nagminyo siya dito. Ana, mo to iyang naminyoan kay wa siya kahikap. Kinsa man ato ang dunay gagamit dire. Ang katong babae, gigamit niya, kay kari, ibog mo sa kayang babae niya, mo bitang gisugot siya, bisag animal kay siya, pero gagamit ang babae dire. Animal ra ba ka, di ti ka pahikapon, mura siya kirong buang, sige, sige sunod-sunod, makakanos ang makatila, pawadyo gatila. O sara may kondisyon, pakasli ko, di ba, hantod bang luspad kang buanga ka, di ti ka ulungan. Gigamit niya dire. So, ang babae, naminaw siya dire, unya iyang gipasa dire. Wa siya muditsog layat tungod ani. Na siya mga babae, mutong-mutong na yun ba? So, siya, sakay na ka, labi na nindot kay motor, sa angkas na ka, abot unahan, ika na sa angkasan na. Uli ni mo sa inyo, luspad na kay ka. Naigo kas asos tambutso. Igsunod adlaw na gasok-gasok na asos. Ngano man gaday sa naimpatso kus asos tambutso. Dakuas ang tambutso. Gibugahan man kog may aso, gijingjingan pa. Gijingjingan og maayo ba. Ay ano sa kang ning layat man dayon ka? Gitungod karira imong gigamit. Gamitan ni kay dili tanan musulti nato tinuod kani maoy mo filter unya i-validate dire hantod ma-filter ang tanan mugawas ang kamatuoran muna ay mo patuyang og paminaw nako gamita sa tawo ng inyong utok inigingon nako palit mog slot palihog analysa sa din tawo analysa ba kay basig karira sa inyong gipakuan, kung ganahan anong slot, kung ganahan. Analyze sa ba? Basig makapalangit ba yan ninyo? Ano? Importante kayo ang pagpaminaw with intellect. Sunod, kay nakasabot naman ka, imo naman gi-analyze, karon, aron makadungog yung kasi iyang gisulti, hilom, mo na ang S, silence. Hilom na. Unsa man ang paghilom? Unsaon man paghilom? Imong tangtangon ang tanan nimong mga biases. Kana bang gitawag na to mga prejudices sa in English? Kana bang ang tao imo nang gihukman? Nang litang kanang tawhana nakadungog kang nangawat na inigtan-aw nimo, yun nasa ning kawatan ay. Di ba? Imo na siyang gibox. So kung musulti siya, ang imo ng kanunay hunahon-naon, tuom ka ng kawatan. Ana. Ayaw. I-erase o sana. I-empty. Kana bang, way mga sana kanang gauna nga mga hunahuna. Na bang clear gyud ka ba? Hilom, silence. Aron ang iyang tingog, tinaw. Way gatingog-tingog nga lain. Bantay mo sa inyong mga anak, karon, makigistorya ni mo, niya na, gasuksok diri sa kuan. Sa tawagan na? Magsuksok. O sa'yo, maglakaw, gasigyaw yaw. Bitaw. Nga naman, ana. Sa una, makaingon ka buang mantingalin siya, pero niya, makalit ka to, sira usa. Nadagi ka istorya. Suksok diri, niya, di na makakakita, kaya wala naman to kato mga wire-wire. Butang raman diri. Sige istorya. Lagi. Ingnan bitaw tika. Nigling, siya raman yung usayabag matingalin. Napraning mantingalin. Di aday diring sok-sok. Mo na usahay, makigistorya kanila, magsigira na ganaana, tanaw si imong naong, kay para dili ka mahiubos, pero wa dito kabati. Kay di adiri. So, kuha ana, kanang tanan nga mga biases, empty gyud.
Pagka-assign ako, na istorya naman ni nako ninyo, no? Katong na-assign ko sa prison ministry. Oh. Prisuhan ba? Pagka abot ginako sa akong, kaya nga akong pag-order ako 2004, June 22, 2004, gipabalik din ko ngadto sa UST Central Seminary kay pakuhaon kog degree. Niabot pa ko dito 3 years hangtod 2007 una pa ko nakahuman sa akong licentiate sa canon law. Nya pag uli na ko dire gi-assign ko og seminaryo sa Spiritual Pastoral Formation Year SPFY diha nang may Archbishop's Residence. Part na siya sa Seminaryo Mayor di San Carlos. 7 years ko diha. Nya sige jud kog hangyo. Cardinal Vidal pa to, hangtod ni retire na si Cardinal Vidal, si Archbishop Palma na sad, hangyo jud ko, Bishop, i-assign taon kog parokya kay maura ba ginahinungdan nganong nagpari ko kay gusto jud kog parokya. So pagka 2014, 10 years na ko sa pagkapari, ang ako mga classmate kasagaran nanas parokya. Mga parish priest na sila. Ako, wa pa jud ko katilaw bisan og assistant parish priest na lang. Mao to pagka 2010 na may reshuffling, ngadto jud ko ni Archbishop Palma, ingon siya, sige ako nang i-consider ang imong gisulti. So pag dinawatay na ron namo sa among mga appointments, di blipay na kay ko. Ako yung nauna, asa jud ko aning parokya haron. Pag tanaw na ko gibutang man ito, you will be assigned as chaplain of the prison ministry. Sus, prisuhan. Unya, resident priest ko sa Santo Rosario. Resident priest. Dili gani assistant parish priest. Mao tong primero na kong adtos prisuhan diha sa kaning Cebu City Jail. Sus, lisura de iso dito. Kabkabon pag mayaw kong daang bag. Unya, tatakan pa kadiri. Mo, kapkapan pa kadiri. Kuwang lang jutay, pahubuon. Unya, lakaw din nga to, pag-abot na ko dito, perting huuta, perting bahua, perting alimuuta, punan pa na ko dito, Mandawi City Jail nga, ang naong sa pinirisob, na nasa akong duols naong, suod nga to silda, ilbo to ilbo mo dito, kusog na ba kayo manganta, pisik-pisik lang laway nga na ko, wara ba yung mga panutbras, inigawas na ako sa prisuhan, ighapyon na ako sa kong buhok, bahong laway na ko. Kanagod akong clerical, inig-sabong na ko dito sa akong kwarto niya, mugawas ko sa akong kwarto, igsood na ko akong kwarto, ni mahong prisuhan. Tampaitan ako, akong singot, gikan diri hangtod Diyos lapalapa, porting alimuuta, kay sirado ko kayo, niya porting daghana, na ang ilang mga CR sa diha. Inana, pero ang pinakasakit yun para nako, kay humas misa, wagi kulikta. Ato pag, niya gasto pa ko padong dito. Abot pa ko nga ni Danao, ngadto sa Bugo, ngadto Bantayan, Midilin, ngadto sa South, ngadto sa Cuscarcar, ngadto sa Naga, Toledo, Minglanilla. Sus, ako'y gasto tanan, way kulikta. Hastang hilak na ko, pagadangtag mga 2 ka buwan, higda piting kapuya, layo kay biyahe, way kulikta. Higda ko dito sa awa pa ko tumhigda, sikog yaw-yaw, ingon ko sa Ginoo, ikaw Lord, binuang na ning imo, binuang na ni. Nya ang ako ng mga pipila ka mga estudyante sa una sa seminaryo nga bago pang giordinahan, assistant parish priest sa Santo Rosario, ako hinon resident priest. So yaw-yaw kog mais Ginoo. Nako, ikaw, bright man kang ginuhua ka. Sige, explain ko. Kanang malipay ko sa imong explanation. Bright man ka. Sige ko gananab, wa man ginitingog. Hangton, mura man ko gikapoy na ko. Higda ko sa kong bed ba? Higda ko, hilak-hilak ko dito. Sige, sulti. Wa gini sulti, oy. Hangton, nga mura kog naluya, mura kog natagpilaw, niya, mura na kog na-relax, murag naaman sa inisulti. Pero ako rasang tingog nagsulti-sulti. Ang unang gipangutana, yun, katong 1995, pagsuod ni mong seminaryo,
nag-acting na kaatog assistant branch manager sa bangko. Nganong ni-resign man ka? Naku kay magpari. Naku, simple ana tubagon. Siya ang imo sang papa adto paralyzed, imong maguwang paralyzed, ikaw mo ay breadwinner, gasalig sila nimo, imo pag yung gibiyaan ang imong pamilya. Ngano man to? Naku kay magpari. Nya sunod din siya. Adto sang tuiga 1995, nagplano na mo si imong uyab nga magminyo kato kamo. Nya in love kay kasi imong uyab, in love sa kay siya nimo. Nganong imo man tong gibuwagan? Naku kay magpari. Siya kadto sang imong trabaho sa simbahan, dinaig kay kas mga pari dito. Ikay nagdaas choir, Legion of Mary, mga BBS, si Simple, Apil Pas Youth, tawgon kay katong labaw pa kas pari. Yang anong ning biya man ka nga pinari naman to. Naku gusto man jud kong mapari. Murag nindot-nindot na iyang pangutana. Niya pagka tapusan pangutana, ningon din, maya, karon, unsa man ka? Naku, pare. Manya, anong gahilak-hilak man ka? Napurti mang daghanas akong gihatag ni mong grasya, imo mang gibiyaan. Para lang yung ka mapari. Nya karong gitagaan natin kasi imong pagkapari, maghilak-hilak ka, tungod lang ang imong assignment. Unsa may imong gihigugma karon, ang imong pagkapari o ang imong assignment? Naana di ko, hala, tinuod no? Ako'y sorry kay Lord. Ang ako ding pagkapari, mas importante sa akong assignment. Saka na! Ikaw ra ba? Buangon ra ba kay ka? Kanang imong pagkapari, namiligro ba yan na? Kay naara ba kay gitiksan-tiksan sad karon? Apil pa gani ng madre. Ano? Niya may ko, ay joke-joke, ramang guna Lord. Siya, ha, joke-joke. Madaot ng imong pagkapari, ana. Muna, atiman na, panggaa, gamitang imong pagkapari, bisag asa pa kay assign, basta maampingan ang imong pagkapari, dili ang kulikta mo imong apason. Gikasab-an na noon ko, nisamot na noon kog hilak. Nyanin ko, sorry Lord, gikan karon, bisag adto pa ko i-assign sa Bartolina, okay na ginanako Lord. Og mao na tong nahigugma na kay ko sa akong trabaho isip chaplain sa prison ministry. Pag birthday ko nako pagka 2015 nana ning or 2016 nihangyo gud ko sa kaning kuan aning warden sa Cebu City Jail nga ang akong retreat para sa akong birthday kanang 3 days silent retreat nako adto nako buhaton sud sa silda magpapriso kog 3 ka gabi. Ana, niya ingon ng warden, uy, padre, di man ni pwede kay, wa man kay kaso. Niya, ibutang ti ka diya, kung sa'y mahitabo ni mo, kulban ko sa kaldero, ana. O gusto ka, ato ang among regional director. Pananghi dito, suwat-suwat sa ko, ingon-ingon sa ko dito nga, si Pope Francis, nag-ingon nga, kinahanglan kami, musmel sa ekonomi, parehas among flock. Ana, mo na nga, gusto kong mupuyo sa jail. Aron ka-experience ko sa kahimtang sa akong mga giatiman. Ana, oy, gitatakkan dito sa kuan, oy, sa kanang regional director, not approved. Nya, butang ang pag-note, this is alien to our mandate. Balik ko nga to sa warden. Nya, suod mo na ko siya. Nako, Chip, oy, disapprove man siya. Ingnan bitaw tika. Disapprove lagi na. Nako, Chip, ato lang ni sabot-saboton. Kay, total, wa lagi kay gisabot na nako mga mayor diha. Ila lagi kong atimanon lagi nga makasinati lang ko dito ba sa sulod. Nagkasabot naman mga mayor diha gud sa kanang mga brigada, okay naman na Chief. Ingon siya, pader di ko kasiguro ano na apply mo kalit og kamang ni lubago na liog nimo. Patay na kay kaugma. Siya na maayo paderay para win-win eh. Nakuunsa man. Niya paghimog gamayng sa, ako'y mag-igo nimo dire. Niya paghimog gamayng sa ba. Nya haron mapriso ka dire. Naku, madako pa lang hinuon. Dakong di mala sinuon ana kay di na lang ko eh. Ingon ana nako kapassionate dito sa sud sa prisuhan. Mao tong pag ka 2019 nga nag-reshuffling na pod mi. Gibalhin man ko diha sa San Vicente. Purti na sa nakong hilak
nganong ibalhin ko. Di na sa ko ganahan ibalhin ngari sa parokya kay na-inlove nako sa prisuhan. Ang ilang baho mura nag-perfume para nako. Ang ilang mga kanta nindot kay paminahon bisag nagkayabag lang usahay. Kusog kay silang mga tingog dito. Di pras ninyo din nga tagaan ginatog microphone diri kay ang Ginoo manakan nyo. Maana raman mo. Pero ang dito sa prisuhan, mulanog ang Ginoo manakan ninyo, mana usab kanimo. Mana sila? Kusog ang tingog. Kamo din murag mga amang. May pa mapapriso na lang mo dito. Mao na nga na-appreciate nako ang akong assignment sa prisuhan tungod kay nakat-on kog paminaw. Wa na ko magsigig reklamo. Akong gipapahuway ang akong utok sa pagreklamo nya ni silence ko ni sod ang mensahis Ginoong nindot kayo. Karon sad nga naasayan na kog parokya, giingnan ko pader. Balik pa kas prisuhan. Naku, bisag tagaan pa sa kog 2 million din akong balik prisuhan. Dili tayo. O tagaan yun, anong lingkod taon mo balik? Mao na, silence. Kamong mga asawa, suko nagikimos niyong bana, silence osa. Nya unsa may the best way of silence? Silencing yourself. Hinomdumi kadtong bag-o pa mong uyab. Unsa man tayo mong gibati katong bag-o pagin mong uyab, Ha? Kilig kayo. Karon kapat yun no naman gana. Pero katong sa una. Katong yung sa una. Ito primero pa. Kuba-kuba yung duganay, di ba? Ano? Karon lood naman kayo nagnaong. Pero sa una, nindot kayo na. Mo na kinanindotan. Mo lang ito hinomdumi o sa. Anya, human, so godayin kag paminaw niya. Nga no man karon nga, nanimaho naman ng ipikasint. Nasaon na perfume man Ana. Nga no mo to sa una, inighapyod na kusbukto na ni hugot mga karon mura naman og kuyos na kayo. Nya anha na ka makasabot, nga hapit na di ay mo mga matay. Kaya nga naman, 80 naman iyong edad. Ayun na pagsigig demand nga, malagsik pa mo, magkasinabtanay pa mo prasuna, magkahinikapay pa mo, ay sus, wala na. Wala na magay mo hapit ngipon. Oh, na. Sa ato pa, live the present moment. Ayaw pagsigig wish anang wa diha. Kamo sa mga bagong minyo, puol dayon, yaw-yaw dayon, ngita dayon anang banang wa diha, mangita anang asawang wa diha. Sus, nibawaan pala ako pala hubog di kanimo animal dako. Sus, may pagwadi ko mahinayak aning pala hubog banay kani. Ay ayaw na pangita og kanang banang dili pala hubog. Naanas imong atubangan, bana na. Kana na. Na. Nyaing na lang Ginoo Lord, nganong pala hubog man Mingon sang Ginoo, aron makapalit ka red horse. No? Pero doon ako'y amigo nga nakapatats po to nako, amiga ba kanang babae. Buti ba katuya binuang istorya. Ingon siya, Pader, di ko masuko na ron sa kumbanang hubog. Naku nga naman, ako Pader, nakaproyba jud ko nga lab kay ko sa kumbana. Naku nga naman, sus Pader, akong bana Pader, nauli sa amo, purting huboga. Puno guslapok ang lawas Pader, kay masarasay man Pader, makamang-kamang naman lang. Igog yung nakaabot sa amo Pader, nakuyapan. Nakunya, sa may ko na to, yung siya nga, akong gipamalandungan Pader, akong gitutukan ba nga, sus na puno sa lapok. Unya, nakuyapan pag-abot rin purting huboga. Nakaingon dyan ko Pader ba nga, grabe gining iyang lab na ko, kay bisag kakuyapon na siya, nauli gid siya dire. Nakula, kalawang ko na nang imong pamalandong, waman ko ana. Dito ko nun niya napuribahan nga, ang iya ko nung bana, bisag purti ng hubog, hapit na mamatay sa kahubog, nagkaungad-ungad na kunos lapok, ni uli kay para dyan ko nun niya. So ang gugma kunos iyang bana para niya, labaw kunos iyang kahubog. Sana all. Mo na ingon ko, sige, higig painom. Haron iguli niya dito, nagkalapok ang naong sa diyan, nasad, na in love na sa ninako. Mo to, namatay gito yung bana.
Na hindi mamatay, nga perti sige inom, patay. Pero, till death do us part. Nindot bitaw na. Kay kamo kung magyaw-yaman mo, may pagawa na lang ka muli, pistiha ka, may pagawa na ka, animala ka. Ayaw, oy. Kana kay nagsarasay na nakaabot pagis inyo. Sa ato pa, ikaw gyud boy iyang murag parula ba? Di ba kanang barko, irog-irog na sila sa hangin. Ana, ang ilang tutukan, ana, ang parula ra. Haron, makaabot nila. Ikaw ang shining star sa iyang kasing-kasing. Nga usahay, nag-aup-aup ng iyang pananaw tungod sa kahubog. Suka naman, lakaw naman, suka naman. Pero tuarag yun akong asawa. Lami ang hapak kog masos, oy. Pero nindo to, og maminaw kas Ginoo, mamina isultis Ginoo. Tanawa si Kristo, tanawa. Di mo ka-imagine ani. Unsa kadako ang iyang gugma nga nagpabitay siya sa cross, wa mo sukol, nga matod pa niya sa gospel karon, pwede man kumutawag sa akong mga anghel, hut doon ra ni silang patay, pero dili ko ana kay ako gin mong luwason. Who am I? Not because of who I am, matod pa niya, but because of what you've done. Na hilom lagi mo. Na silence. Ang sa ito'y sunod? T, trust. Salig. Asa man nato ibutang ang atong pagsalig adto sa tao nga kamaong maminaw nato, kamaong mohigugma nato, o kinsa man na way lain ang Ginoo. Ayaw gyud salig anang tao. Kay kanang tao matud pas kanta, mura ra ginag buwak nga mo sidlak niya, mabukhad niya, laos, mura ra na og vapor nga dagom kayog sunod imong hangad, wa na diha. Mura ra nagbaod nga mawara igabot sa baybayon. Ayaw salig ana. Mopasalig na nga mobayad sunod buwan, ayaw salig. Sunod buwan na sana. Ay salig ana. Dito salig sa Ginoo. Gilingi ay tupad. Ang di mo lingi, mo'y unang malaos. Sige. Gilingi ay mong tupad. Ing na sabat na ko, ing nasugod karon, din adyo ko musalig nimo. Ing na. Ay, salig ko eh. Kanangin mong bana, salig ka na, patay ka niya. Way siguro, labi nagtuan nas abroad, niya kada gabi, pag yun mo mag-video call, ana, i-off anas video call, to, naghigda na dito. Ay, magsalig ka. Labaw na imong asawa, so, animal sa nakayo. Ano man di, wa day ko kay bao. Nadaghan man mangumpisal na ko. Oy, kay bao na ko ninyo, mga animal san mo. Labaw na ning nagsulti. Ani mo salig. Dito salig sa Ginoo. Pasabot, sa atong pagpakigrelasyon, aron ta magkasinabtanay, musalig tas Ginoo, unsay iyang gisulti, unsaon pag-deal, unsaon pagpakigrelasyon sa atong isig katao. Kung buutan ang imong isig katao, matod pa ni Kristo, unsa man? Sunda ang buutan nga tao. Imitate the holy ones, the holy persons. Unya kung animal, buangon. Matod pa ni Kristo, forgive, love your enemies. Kana, higugma. Unya og, purting lisura. Napakilimos sa may gisulting Kristo. Sell everything you have and give it to the poor. Ana. Unyag maldito, nanamparos nimo. Ipatamparos lampi ka sa aping. Unyag giluo ka, kay patyo na ka. Ingon sa Kristo, lay down your life for your friend. Di ba? Nanasi gisulti ana, kana mo'y saligi. Unyag magsigig balik-balik og pakasa.
Imong gipasaylo karon pakasa na sad. Ingos Kristo, forgive 70 times, 7 times. Kana may sunda. Kapaito sa napre magsalig na. Ay ayaw na lagi salig. Bisan diha nimo ayaw salig ng imong analysis. Mabaw kay ng imong analysis. Oy. Mabaw kay na. Ingka og ibaligya na kong tanan pader. Nya akong ihatag adto sa mga kabus. Magunsa naman lang ko. Ako na say makabus. Ay ayaw lagi anaag analyze. Kay mabaw ra kay na bugo ra kay kag ikumparar kas Ginoo. Saman, sakto dili. Nya mosunod mo dili. Dili. Unya pa dirog magpakamatay ko para sa ko si katawang higa ni ano sa siya siniswerte. Ayaw, ay ganag-analyze. Di na mao. Tanawa ra Gus Kristo nagpakamatay siya para nato. Unsa may nahitabo? Namatay siya. Namatay? Wa oy, nabanhaw. Wa siya mamatay, nabanhaw. Ayaw tanawan ng kamatayon kay gitawag mo na siya momentary state. Ang importante katong permanent. Unsa may permanent? Ang pagkabanhaw. Nya pagkabanhaw sa Ginoo, wala nay gahom ang kamatayon diha kaniya. Diba niya? Nya ningon des Kristo, ang mutuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Og ang nagtuo kanako nga buhi pa, dili gyud mamatay. Tuo diha. Ingka nakasabot ka na, wa, tuo lang. Kinsa man sa kamo sabot-sabot Ginoo? Mao bitaw to si San Agustin. Diya kanang istorya San Agustin, bright man kay na siya, philosopher gunagod, perting bright ta. Agustin ba? Kailan mo Agustin? Kinsa may mama Agustin? Si? Kinsa? Pamanday mo iklaro. Si Santa Monica? Nya, Santa Monica, sige tog hilak, sige ampo, kayang iyang anak pagano, di mo tuog Ginoo. Kanton, pagkaedad na kunog mga 30, 32 ba to, tungod sa hilak ug ampo ni Monica, nasudlag Ginoo si Agustin. Nakonverter siya og nagpabunyag og Katoliko pinaagi ni Saint Ambrose, Bishop of Milan. Nya ning sud pagid siya sa pagkapari, nahimong pari, nahimo pag yung obispo, nahimo pag yung one of our great doctors and saints of the church. Unsa may gisulti ni sa mga istorya sa siging tugkad ni San Agustin unsaon niya pag-explain ang kanang Holy Trinity nga there is only one God and 3 persons in one God. Sige siya pamalandong galakaw-lakaw siya dito sa baybayon. Sige siya hunahuna ngano unsaon ako pag-explain nga usa ka Ginoo, tulo ka personas. Kana yung masabtan gyud mga tao, usa ka Ginoo, tulo ka personas, giun sa pagkausa sa tulo. Nya lain-lain nga person, unya nahimong usa. Unsaon ako ni pag-explain? Dugay kay siya nakakuha na nadugay nakamatikod siya sa bata, na bata nga nagkaut og lungag dito sa bus, nya gadag kabo, dagan nga tos dagat nya yabo dito sa lungag, dagan na sa ngatos kan. Hanton nga siya na hinoon, sige ni sag-observe sa bata, wag ihunong ang bata. Sige yung kaos, yabo dito, dagan, yabo. Nadugay yan na yung gidool, yung siya dong. Unsa man na imong gibuhat? Sige magkagkaos dito, yabo ang imong lungag ng gihimos bas. Yung siya, ako nang isod ang tibok dagat aning akong lungag. Yung si Agustin, nayabag ka. Kadakuan ng dagat niya isod ni mo wa ka kibaw nga igsod mo balik ra man ang adto. Yan siya, abi nimo, mas posible pa ning akong gibuhat kaysa kanang imo rong gibuhat nga isod nimong Ginoo anang gamay kay nimong utok. Ang Ginoo nga di kay masud sa tibok universo, isod nimo nang imong gamay kay utok, mas posible pa ning ako. Basan mo ka, G? Muna usay kita bitaw magmahay-mahay tas Ginoo, wa gyud nimo tubaga akong pagampo. Perti na akong ampo nimo galisod nako, wa gyud ka kakita sa akong kahimtang. Animal biya nimo. Ang Ginoo wa kakita nimo? Ang Ginoo wa kakita, wa kabati nimo? Ngano mo makaminaw nako, Lord? Wa man gyud ko nimo tubaga. Tinuod wa mo tubag nimong Ginoo?
Ang tinuod, ikay wa maminaw sa Ginoo. Ikay wa mosalig sa Ginoo. Muna bitaw dinhi kanang magpamisa oy, mga tigpamisa kamong nas opisina og napa mo naminaw pa mo diha. Kamong tigbasa sa diri. Ay namog basaan ha, answered prayer. Ilisin na. Pasalamat ni Santo Niño tungod sa mga answered prayer. Ngano man day, do na day unanswered prayer. Tuyang lamog yaw-yaw. Ilisin na. Granted prayers. Mga ana ha, granted prayers. Ayaw ng answered prayer. Kaya ang Ginoo mo, tubag gina siya. Pero tulo na kabuk iyang basic na tubag. Yes, no, wait. Hay may gusto ninyo na, yes, no, or wait. Wait. O wait gani, lisod kayo na sabton. Kaya wala na limit. Unsa may maayog yung answer sa Ginoo? Yes? Ay, peligro kayo na. Kaya nga naman, inigampo ni mo ana, kanang gusto ni mong mahitabo, igampo ni mo ana, gamonitor na ng yawa. Kay inigkagrant ana, sudeng yawa. Kay kanang grasya nga ihatag sa Ginoo nimo, maurasan ay sakyan sa yawa para tintalon ka. Nang litanon, nagluhod-luhod ka, Ginoo, makauyab unta ko, Ginoo, 30 taon biya ko, Lord. Makauyab unta ko, Lord. Naadayon ang uyab ni mo. Ana, yes, may tubag sa Ginoo. Sugotin ka, sudlan day siyawa, tinukha ngay day mo, way kasal. O di, may pagwa ka kauyab, wa unta ka makasa, untag premarital sex. Nya ikaw, ni sugot man dahin ka, kaya dali-dali man, kaya imos ang uyab, apam man sad. Nya ka na mga apam, di man na magdugay-dugay, igkita na, tira magina. Di ba? O di may pagwata ka manguyab. Nya dadoon pa jud ka ana ngadto. Kanarang fiancé visa. Nya buti to sige puyo-puyo, sige tinukhangay. Way mga kasal. Nya ikaw gikan ka nag-serve simbahan, liktor, youth, mga ashirit. Nya inikauwyab nag-apam, biya dayon dirib, larga dayon. Proud pa kay sakay-sakay ditong sakyanan niya, sigihan day sakay, way kasal. Galunang sa sala. Nya ingnon din mong grasya. Answered prayer, good Father. Answered prayer. Answered prayer kung wa ka magpakasa. Nda. Ginoo, taga itawong kong kwarta, ma-increasean, unta ko sa kong sweldo, na-increasean, na-promote pa yun. Ang tanawa, nangausap ang buhok, kinuluran nagbuhok, kiniskisa nagkilay, sinumpayan nagpilok, ka naman, maka-afford na magpa-parlor. May patungon ng gamay sweldo, kay natural og buhok, natural og kilay. Mga buangon kayo mo eh. Muna, ayaw kumpiyansaan ng yes. Moingon gani ng Ginoog, iya ganing tubag sa imong prayer, yes gani. Be careful. Mo'y message ana, be very careful. Matod pa sa Spider-Man, katong iyang uyuan, from great power comes great responsibility. Ug atong ilisan, from great grace comes great responsibility. At tanawa ng mga babae nga gwapa o lalaki nga gwapo. Tanawa. Kana sila mo isagad madisgrasya sexually. Kana sa sila isagad mag-divorce. Mag-ilis-ilis og bana, ilis-ilis og asawa. Nga naman, daghan magkapilian. Kaya nga naman, arang-arang magkugnaw. Tanawa ng mantinil kignaw. Mga bungi, mga lagom, wag ginay buwagay. Mga lobo ang ipon, di gina mga lobo ang relasyon. Nga naman, wag may opsyon. Limited kayong opsyon. Pero gwapa ka, ay sus, igno kasi mong bada, pesti ka, animal ka, mau din mong sulti, sus, dong, wag kumahanguli mo. Kaya di am saya kadang kageting, sus, buwagan pa na ni mong yawa diha. Dan naganganga mga buaya, sus. Balik sa dito, porting daghan nagsaoy. Nya kana sa mga laking gwapo. Oy sus. Daghan kay magunit-gunit ana. Mao na di gina sila mag-goal. Pero kani mga ultimo kay naom, ay sus, panggaon gina nimo. Di gina nimo usik-usikan.
Padayari ko nagdagang ikagsudan, so dagang pa kayo namilit mga unod, mula ilabay, kakaon in taon sa mga scavengers dito, kay naginoton tong imong gilabay, mga kuan-kuan, katong na mga unod-unod, pero minus kayo mong sudan, kana laging buwad ka ng mga tinapanan, hashtag umbukog kanon. Gikasuhang to Diyos ikaw, huwag may bilin. Kanon ginani mo? Pero daghan kayo, oy, hagpato na to ni mong unod, man, labay na to. Daghan man. Mo na, anong niabot pang kuhan niya? Kana laging trust lagi. Trust in God. Niya ayaw pagduda sa iyang pulong. Ha? Ayaw pagduda. Sa mura naman mong nagduda na ako. Ako bitaw, ni-request man dyan kong bishop, gani, nag-uol ko nga nung gitransfer ko diri sa Compostela. Kani, kung ano lang gining ato ba, kanang puslan mang nagkaatubangay na kita karon. So, nag-uol dyan ko nga nung gibutan ko diri. Kay, doon na pa man ko dito dako unta nga trabaho noon. Tuloy-tuloy na unta. To ka na bang, kung sasakyanan pa, nakahunat na ba? Lisod kay kang magsugod. Mura kong kanabitang, hilig man kong umas una, kaingin man ang amo sa una, kaingin. Mas nindot gidang humana kag kaingin, na preparar na nimo kay tanom na lang ka, tanom, sige lang kag tanom. Kapoy kay magkaingin, ay. Pag abot na ko diri kainginunon kayo ang lugar. O nang pagtanaw pa lang nako diri pagkaabot bisita ko, Ginoo ko ano. Ni amang ko ani gibuta. Ato soroy mi ngadto man yung mga buslot na nainistanan. Nasoroy sabi ka ito, kalibon sa palibot. Hain ka mga bitin din magtago. Tanaw sa kus mga bangko, pakag ko ba bangko. Ito sa kus kumbinto, pagkato sa kumbinto. Ano man eh. Ana, no? Nya, dito, kumbinto na mo dito, napay elevator. So, wadyo ko katilaw ato. Nga ako pa ditong kwarto unta, napagay hot and cold shower. Bed pa, bago na kong ipahimo. Di ko kasuway higda, bisag usa ka minuto. Pero karon nga naabot na ko aning ko na akong gidawat, karon ni anak ko din bisag tagaan pa ko 5 million, di ko mo balik dito eh. Din ako mo balik. Oh. Oh na siya. Wata mo ulo-ulo siya. Kaya di naman sa Diyos ko ibalik dito. Nausam-sam mo na nagutoy pari dito. Amang ibalik pa ko. Wala lang ako. Hamag-hamag na lang na ba. Pasabot, kung musalig lang tas Ginoo, mo na gitawag og just bloom where you are planted. Kaya ang Ginoo gani mo imubutang nimo diha, that is the best place for you. Kaya inigbutang nimo niya diha, gaandam na sana siya og more than enough nga kalipay o grasya nga imong masinati. Ay napagpilig lain. Trust in God. Muna magpaingon ako, Padir, unsa man makigbuwag na ko na akong bana, sige lang yung pangabit Padir niya, kung makasulti lang ko gamay, tamparuson din ko Padir. Buwag gani Padir, ako kinasal mo, kinasal Padir, ayaw nagbuwag. Uya Padir, sige mo ko bunog, pabunog lang. Nga pa din, mamatay ko, pakamatay lang. O nga pa din, usin nga sa mong mga anak, mga matay rasad na. Pero mga matay mo nga nagtuman sa sugos, Ginoo, ito ay nagpaabot nga langit. O mao na gito'y kahimayaan. Kanang imong bana nga kusog mangulata, imo ng puhunan para malangit ka. Puhunan na nimo. Nga na, imo ganang buwagan, wag tang imong puhunan, lunod pa imong ginansya. Oh, manaig yung buwag eh. Mo nang gingong ginadiha, for better, for worse, in sickness, in health, for richer, for poorer, till death do us part. Pulong nas Ginoo. Ayaw nag-usik-usik eh. Kasaliga na. Kasaliga na. Dili kaniya ibutang sa alkansi. Bihay may alkansi. Kanang maningil sa utang, o kanang di maningil sa utang. Kinsay alkansi? Kinsay maalkansi? Ang maningil sa utang o ang dili maningil sa utang? Ang maalkansi, ang naningil o ang dili maningil?
Bantay mo diya. Kung aritas Ginoo musalig, makaingon gitang dako kay alkansi ang maningil. Dako jud kag alkansi. Nga naman, ang Ginoo dili bakakon, siya ginagsulti, unsay imong gihatag sa imong isig katawo nga wa ka maningil og bayad, ang akong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat, ibalik na niya nimo gatusan kapilo. Gatusan kapilo. So kung ang imong gihatag sa imong isig katawo 1,000, ang ihatag sa Ginoo nimo i-multiply na niya 100, pila man? Mahimo ng 100,000. Nyakwaan nimo sa imong 1,000 nga gihatag, pila imong ginansya? Di mo ka mo minus? 100,000 minus 1,000? 99,000. Pero matod pa ni Kristo, kung maningil mo bayad, o niya, hibayran mo, wa na mo'y mapaabot gikan sa akong amahan. Di sa to pa, wala na tong 100,000. Napaningil ni mong 1,000, naagi pagyog away. Nabawi ni mong 1,000. Natingali interest gamay, 200. So 1,200 imong nabawi. Agi pagkinihaay sa barangay, kinusmuray to the max, para las 1,200. Na forfeit ang 100,000. Tan luoyan nimo. Kansi ka. Awa, di ba? Wa mo malipay. Kaya nga naman, wa man mo musalig sa Ginoo. Salig mo mo sa inyong economic analysis. Lahi kayong Ginoo mo hatag og kuanoy. Pabor na to. Mao na, sugod karon ay nagid mog paningil. Ang inyong buhaton, sige ra jud hatag. Hatag yun. Hatag. Way hunong hatag. Awa, di ba, ang imong piso, mahimo ng 1,000. Sige hatag og 1,000. Ang imong 1,000, mahimo ng 10,000. Sikag panghatag 10,000, mahimo ng 100,000. Sikag panghatag 100,000, mahimo ginang 1 million. Sikag panghatag 1 million, mahimo ng 1 billion. Sway. I-challenge ta mo. Hutda na rog hatag ang inyong kwarta, ipalit nagslatanan. Kanang maglakaw na lang gid mo igulis inyo. Nawa, di ba sunod simana, wa na mo'y bugas. Nya, experience the grace of God. How reliable His words are. Ang Ginoo, matod pa sa atong salmo, na hinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Dili siya mamakak, dili siya bakakon. Naingon si Kristo, kung dili pa kinitinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Kung dili pa ni tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Pasabot, isulti ginas Ginoo, tinuod gina. Mao na ni ang hinungdan nga duna na tay gitawag og empathy. Ang empathy, unsay kalainan sa empathy og sympathy? Ang sympathy, imong kuyugan ang iyang gibuhat. Panalitag naghilak siya, tupad sa kaniya, maghilak sa ka. Ana sa ka. Kailain sa kitanawon pa dir nga di sa tamuhilak, naghilak kung taon siya. Mo sympathize kita. Pero ang empathy, mutupad kaniya, di ka muhilak. Mangutana ka, anong naghilak bang ka? Huwag pa ko kabayad sa kong utang. Pila may imong utang? 10,000. Di ay 10,000. Oh. Amo na empathy. Doon na kay buhaton para makahatag niya kalipay. Ana, nanglitan, gahilak imong bana. Ang gahilak man kadong, buwagan ko sa kong uyab day. Buwagan ko sa kong kapit. Ay, nade kay kabit. Huwag ka magsulti na ako. Pila may edad na? 20. Uy, ang ayan gitinod mag-uol ka kay 20 ko na.
Hasa man na nagpuyo. Tuwa dito. Sa sultihan kag asang address. Imo din adtuon. Di nimo awayon. Imong amaman. Day, pwede imo lang tiksan akong bana. Kay guol kay akong bana, day. Nya okay ra gyud nako imo siyang tiksan-tiksan kay ngako ra gyud pangandoy no nga malipay ra gyud mong duha. Amo na gitawag og duna kay empathic heart. Empathic ba kadang nakasabot kanilang duha. You put yourself in their shoes. Ano na siya? Sa okay mo na dili. Mga animal ay dili pa dala. Mao na kay mga animal man mo. Tanawas Kristo. Nawas Kristo, unsa may iyang empathy na to. Kay bawo na gyud siya nga makasasala kay ta. Kitang tanan destined to hell. Kitang tanan padung ra gyud ta sa impierno kay makasasala kay ta. Wa siya maghilak-hilak, ala kaluoy sa akong mga binuhat, maadto na sa impierno, kaluoy. Nangita siyag paagi unsaon ta nga di maadto sa impierno. Ug unsa mang paagi ha, magpakamatay ko sa krus. Lukaton ko ni sila. Ug ang presyo sa kinabuhi ani mga animal mao ang akong kamatayon sa cross. O iyang gibuhat. Mao na ningon si San Pablo, lisod kaayo ang pagpakamatay para sa buutan nga tao, pero do na gipipila nga mobuhat ana. Pero mas lisod kung magpakamatay ka sa imong para sa imong kaaway. Og si Kristo samtang kaaway pa kita sa Dios tungod sa atong mga sala, nagpakamatay siya para maluwas ta. Ninduta ng kuha no? Muna'y empathy. Imong anak na mabdos, 16 anyos. Sa manang 16 anyos karon, sa manang graduhan na? Grade 10. Ato lang irog-irog jutay, 18 lang. 18. Unsa man ang graduha? Senior high man ano, grade 12. Oh, dako kay kag paglaom sa imong anak kay bright kayo, anak sus dong mahawas kita sa kalisod o makagraduate lang ni atong anak. Nya inyo sang anak sad buutan sa gayo, oy sus usa ka adlaw ni ana, luspad naman kayo. Unya gasuka-suka naman. Unsa may mong isulti isip ginikanan? Pagka-discover gini mo nga nagsuka-suka na, unsa may mong isulti? Ha? Amot lang ninyo. Oo, pangutanon ginani mo unsa man kaday galain nimong kabuhi, unsa may himughat akong balit akong ano nimo. Wa maoy na mabdos ko. Ha, mabdos ka. Kisa may nakapamabdos nimo? Ni sibat. Sibat. Nya ikaw, unsa may sulti isip ginikanan? Ay, ato soyan na to. I-express ko ng inyong empathy. Nya pobrihan niyo katong utang nakaghatag niya sa iyang allowance. Sagdi lang day, ayaw lang to siya. Pasagdi na lang to siya ang bata ato ng buhion kay anghel na hinatag na sa Ginoo. Imo na imo. Na kay anak. Na usa. Wa pa magsuka-suka. Wala pa. Okay. Okay. Ay, be ka na, be. Ikaw, ter, mutuo ka to yung isulti, ter. Kaya ito buhaton. Buhaton siguro niya, kay pinangga man niya yung anak. Wa mo ko yung anak. Di ka relate, no? Nangita ta dire. Karing, bata pa, ikaw na kay anak, ter. Babae? Nya, og magsuka-suka na niya, wa tuyo, sa may mong isulti. Ako siyang ingnon nga anak mantika kung say mahitabo nimo dili lang imong kanang success ako ang suportahan hasta ang imong failure. Sana all, no? Ikaw na kay anak pala. Ikaw na kay anak. Ha? O, kanang laki nimo nakatukhang. Sige. Actually, sa pagkakaroon niya siya girlfriend niya.
sa amo magtiayon rin, magpasalamat mi kung doon na magani. No, sala man tingali, pero as parents, parang i-accept lang naman rin. Yeah. Sige lang, nagpanukhang na Ikaw, Ter, na kay anak babae? Mahirasan. Sige. Ikaw, Ter, na kay anak? Dawato na lang. Kung sayang, tabangan na lang sa siya. Para siyang ugma. Murag suko kay siyang naong. Bilang ka ng basing na tinood sa tanong. Ang hita ta dere speakers basig di adere mga buotan non sa nakater. Andam lang mo dawat, Father, sa sitwasyon. Awa sa di. O man sa di si anak saon na napagon. Ikaw ter naka. Wala ko'y anak, Padre, pero na ako'y mga alaga nga babae. Masuko ko, Father. Ikaw na mo'y tinood. Ikaw ter naka anak. Dawaton niya, asaring lang sa Ginoo. Lisod ni pangutan-on atong nakapangandam na. Kay kusog kay mamakak. Bitaw, congratulations. Kamong niingon nga dawaton. Hinaot ta nga naa na sa inyong kasing-kasing. Yes, namo ganay tinuod. Nagmisa ko kausa, purting daghanang estudyante sa kong atubangan diha sa St. Peter, dito sa Imos. Niya ngay mga maestra, paglingi nako diri sa kilid, naay tarpulin sa usa ka estudyante. Katudeng namatay estudyante ko nga, na gatuga man kanang murag grade 10 ba? Murag high school pa man sa una, dili pa man to, wa pa man to senior high. Nako, graduating din ni sa high school. Sigis lang hinilakay dia. Nako nganong namatay man ay. Graduating man day ni. Nya few days na lang silang graduation namatay. Nya wa ko masayop murag part to siya sa top 10 kanang honor roll ba. Mao day nabuntis. Sakpan. Nya nakalitan na mga ginikanan, nakasab-an, ug murag natamparos man ting itos papa. Pagkaugma gabitay na siyang habol dito siyang kwarto. Naghikog. Ug mo to'y namatyan tung misahan ako. Muna empathy, know the heart, the feeling of the person. Ayaw entertina ang imong feeling. Entertina ang iyang feeling. Pasagdahilan ang imong gibati. Ang imong gibati, dawata na, pero i-address ang iyang gibati. Di na siya sayon. Pero mauna na siya ang gitawag na tog heroic form of loving. Nga, mubati ka siyang gibati. O mubuhat ka unsay iyang gikinahanglan. Nakusus katong bataa og pagkamabdos ato, pagsuka-suka ato, guwap alang gito kasabi. Giingnan pa lang tato siyang ginikanan nga congratulations. No, kana bitang ini kamabdos sa babae, unsa may isulti ana sa kanang mo testing. Congratulations. Kay kana gani mamabdos na gani mo mga babae, pasabot ang Ginoo misalig ninyo. Nisalig ninyo ang Ginoo nga mahimo mong inahan sa bag-ong kinabuhi nga iyang pakatawhon sa kalibutan. Muna ikaw ginikanan, 16 anyos imong anak, naghilak-hilak kay namabdos, muhilak sa tinuod ka, pero moingon jud kaniya, day, congratulations. Nganong congratulations man tungod kay gisaligan kas Ginoo. Kamis papa nimo day, wag gimisalig nimo. Di pa magani ka kamaong malaba kayo, lagom pa magay kaglinabhan. Pero nagpasalamat gid mi day nga ang Ginoo ni salig nimo nga manganak na day ka. Congratulations. Nga na. Tanawa, kada tuig mamabdos na.
Nga naman, sa liga na ko sa Ginoo. Sus, sige lang nagpanganak eh. Di ginamamatay. Di namatay. Sige lang napanganak. Kay ma-boost man ang iyang self-confidence. Kay gisaligan ko sa Ginoo. Tanawa si Mama Mary. Kabatan-o ni Mama Mary, 14 anyos ko, no? Oh, gisaligan na sa Ginoo. Kana pag imong anak, 16 na. Ana. Saan? Okay man na? Tanawa. Di ba? Lain-lain nagnaong i-deliver anak ka na sa inyo. Di rasad ka kutob diha. Imo sang tanawon nganong namabdo siya sa paagi nga sala. Unsa may iyang gikinahanglan, basig naa ang kakulangan nimo ginikanan kay dili ka kamaong maminaw sa iyang panginahanglan. Panalitan ang inahanglan siya hapuhap kay nasubo kay siya kay nahagbong sa iyang exam. Nagkinahanglan siya kasandigan nga muhilak siya kay perting guula. Nya wa ka diha. Nya sa ni aksyon paray hasol ba nimo? Tay labanon dito, panglaba dito. Ni lang laba dito. Kisa may iyang kasandigan, ang iyang uyab. Nya pagsandig-sandig niya. Natunok man. Gititanos. Kay wa kapataka mo sa sandig kung sa kita nga doon na di kabilya dito nga wa masimintuhin. Tayaon man kayo. Di gititanos. Mao na resulta, nagsuka-suka. Kay diha pa unta to nimo, nagsandig-sandig, imo pa tatong gipaminaw, dili unta to mapunta didto. Mo na inana. Muna, mudawat po kasi imong kakuwangan. Ug mauna ni ang noting. Ang noting, pasabot, take note of all the messages and learnings nga imong nakuha. Munang mo ingon ng uban, learning experience gini. Learning experience. Muna karon nag-recollection man ta, I hope mag-take note mo. Dili lang take noting sa ballpen, kinahanglan mo sod na sa una-una sa intellect og manaog diris kasing-kasing og ma-translate into actions. Noting. Hilingay mong tupad. Naa kay na note diha. Ina pakopyahata. Pakopyahata. Mabita na nga ako sa akong pagkapari, daghan man kong na-take note, pero naadyo ko'y na-take note nga nakatunan nga ganahan kay ko magsigig balik-balik og paambit kay para nako best kay siya nga way para mapuy-an nato ang kinabuhi ni Kristo. O kana mao ang triple A. Ampo, alagad, antos. Sa tanan natong kinabuhi kada adlaw, pangitag, pagampo, pangita og pangalagad, pangita og antosonon. Munang naagani kay panahon nga makaampo, paglipay gyud. Naagani paagi nga makapangalagad ka, pangalagad gyud. Nya dayon antos. Paantoson gani ka, ayaw reklamo. Ing na dayon mahiusa jud kong Kristo ani. Kay si Kristo gasigig ampo, si Kristo gasigig alagad, si Kristo nagsigig antos para tamaluwas. Amen? Sige. 2 minutes nga hilom, tubaganing maong pangutana. Unsay nag-unang mensahe sa Ginoo nimo alang sa imong pamilya? Unsay nag-una karon nga mensahe sa Ginoo nimo nga imong nabati para imong gamiton sa imo karong pamilya? Ang mensahe sa kanta niingon sa katapusan, hinaot Ginoo imong pamation. We hope that you will listen us, God. Pero sa tinuod para nako mas nindot nga moingon ang atong sulti nga ang Ginoo mo'y moingon, hinaot,
tao imo kong pamation. Maminaw kita niya aron magkahiusa ta o igo gyud sa atong panginahanglan ang atong buhaton matag adlaw. Sige, manindog na ta para sa final blessing. Salamat sa atong mga kaparian naming serve nato sa confession kaganiha. Ang sunod nato nga part 2 sa recollection karong 31 Martes. Wala na'y confession kay mananaw tang tanan sa stage play nga ipakita, pasundayag sa grupo ni Monsignor Tingting Angkahas. Ayaw na nyo si Piata, ipanabi na, mas mayog daghan-daghan kita, kay makahuluganon sa kay ng iyang pamaagis pagpamalandong. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, kitang tanan, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babay nga tanan, hug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Santiago Apostol, San Jose, ang Ginoo manaa kaninyo, og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo.